Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Paghalatag kang Maria, nga atong inaan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan. Kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos ng Samahan mo kagawang sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ito ako sa anak ng bugtong sa Kristo Ginoo nato. ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo sa Tawag ka ni Maria nga ulay. Nag-andos sugo ni Poncio Pilato. Bilang sa krus matay gutom. Miadto siya sa mamatay sa kalugatan na banaw siya. Misa ka sa langit nagalingkod sa loob sa Diyos na mahal magagawa sa tanan. Ikan dito mo balik siya ang pagkukom sa mga biyog sa mga. Ito ako sa Espiritu Santo sa Santos Katolikong Simbahan. Sa panag-ambit sa mga santos, sa kasayuan sa mga sala. Sa pagkabanhaw sa lawas sa ginabuhing walay katapusan. Amen. Ama naman na sa langit, pagdaigon ng ngalan, maabot ka namin yung gingharian. Matuman yung pagbuot din sa iyo, tamayon sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karong adlaw sa silwa kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadaudanan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bayang at tanong. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bayang at tanong. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan mo walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod agig pagdayeg pasalamat sa tong Ginoo. Sa mga grasya o panalangin ang gibubo kanato Ginoo. Amo kining pasalamatan ang tanan kanimo dining adlaw, nining semana, nining bulana, nining tuiga. Daghang salamat Ginoo. Labi na sa mga tao nga nagtabang og nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Daghan kaayong salamat Ginoo. Daghang salamat Ginoo sa imong mga grasya nga imong gipaambit dinhi kanamo diha sa among kapangalagaran, sa among matag adlaw nga pagkinabuhi. Uban ni kanunay Ginoo, ibubo ang imong balang Espiritu Santo nga maghiya og maglamdag kanunay kanamo. Ipadala ang imong balang Espiritu Santo nga maghatag kanamo kusog, kabaskog, kapiskay sa among mga panggawas. Labi na sa among mga gibati sa among kalawasan. Ayuha kami Ginoo, tambali ang among mga balatian. Ayaw kami kasagdi Ginoo, ihalad na mo kining tanan kanimo. Ang mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo alang sa among tibok pamilya ni Jeremias, uban sa among mga santos nga devotion. San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de La Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, ban sa tanang mga angeles, sa langit, San Antonio, Santa Faustina, Santa Monica, Santa Teresita, Santa Faustina, San Gabriel, San Rafael, sa mga anghel na mga magbulantay, sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangin ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen sa Maria sa anak sa Diyos. Mana sa langit pagdayon ang imong ngalan, mabot ka naming gingharian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kanan mo sa matagad law, at kanang parnawa, pasaywa kami sa mga salot.
Ingon ka pasaylo kami sa nakasalakan namong dili kami itugyan sa panulay ng malos sa kami silautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon Sinugdan ka sa gihapon sa mga kaibigan mo ay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa ang mga sala, sa kami sa kalay sa impyerno. Tudaan ka ng kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na matutinaman sa iyong kaluoy panabang. Ang ikaduwa, Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Hesu Kristo, daw sa bituon, sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. nasa langit, ang kaduhang misteryo, ang misteryo sa kalipay. kalipay. Ang anak mo nasa langit, ang pagpanamkon sa ang pagpaduaw ni Dua ni Santa Maria, ang Santa Isabel, ama na mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabuot ka namin maging harian. Matunga ng imong pagbuti ni sa yuta, mayroon sa langit. Karano na mo sa matagkadlaw, yatag ka mo parlawa. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon ka, pasaylo kami sa kasala ka naman. Ug dili mo kami itugyan sa reyo, nahalo sa kami sa alatan namin. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Magmaya ka Santa Maria, kinahanglan ko sa kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala, karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sampo mo kami makasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, sa anak sa Espiritu Santo. May mas sinugdan sa gayabang tumatugan ang mga katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Danang-tanang kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katunang kinanglan kay sa matuloy parago. Maria, babae sa paglaom. Maria, inahan nga malikon. Udalang panan, perhing bulahan. Liampon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulo ka misteryo sa kalipay, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa bilin. Amahan namo nakasalangit, pagdaigo namo ang imong ngalan. Pumabot ka namo ang imong gingharian, matuman imong pagbuotin sa yuta, maingon sa langit. Ang kalam na sa nagkano at kanamo karon daw Pasaylo kami sa mga sila. Ingon ka pasaylo kami sa nakasalakan ng mugdili mo kami. Tugian sa panulay, hinunalo sa kami sa daw-tanan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mga sisi. Santa Maria, Ina sa Diyos, siyampo mo kami makasasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampun kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Maya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, Sa iluwa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalayas ng impyerno. Dalan tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katalang kinahanglan kay simkaloy panahon. Maria, babae sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. O kahimpitan, bering bulahan, iampo mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ika-wat na misteryo sa kalipay ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Manamunak sa langit, pagdaigong Ngalan, ngalan, maabot ka namin pingharian, matuman ang pagpabuti sa iyo taming sa langit. Ang kalanan mo sa matag adlaw, yatag ka na mo karon law, pasayloa kami sa mga sala. Nga nakapasaylo kami sa sala ka na mo, dilim kami tugyan sa panalay. Inanualawasa kami sa tanamin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kami. bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Ano sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Ano sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Santa Maria. Santa Maria, Nan sa Diyos, gampong kami kasala karon sa oras ng kamatayan. May Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampun kami kasala. Karon sa oras ng kamatay, amin. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sinudan karon sa gyapon sa nagkatigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwas sa kami sa kalayas ng impyerno.
danan tanang kalag sa purgatorio at sa langit labi na Pinakalang kay kay Sing Kaloy Kaloy Panabo. Maria, Reina Reyna sa Rosario, Maria, tuguran sa kaayo, mga rusas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalipay, Ave, Ave Maria. Ang ikalimang misteryo sa kalipay ang pagkawala sa Dios ng bata ug pagikaplag kaniya sa templo taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga manaa ka sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan ug mabot kanamo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad lang, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among masala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nunuan sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Bulaan ka sa mga bayi nga tanan bulaan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Bulaan ka sa mga bayi nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Limaya ka Maria, napuno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sinitaran ka sa gihapon sa mga katigan ng ulit katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Daran tanang kalag sa purgatorio at sa langit labi na kapanakinanglan kay Sing Kaloy Panabo. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinauton ta, imong galuyan, karon ug hangtod
Maria, Karayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang ilang manam. Magimaya ka, nagsampit kami kanimo, mga himilan, anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagsubo, nagailang, pinimulog sa malwaan. Dahil among maganang uling, kanang kanang mga matang maluluyon. Tapos ang kinabuhi din, ipakita ka lamang bulan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago, umaluyan, matamis na Birhen Maria. Iyan po kami isang tanginan sa Diyos. Amen mo kaming tapos sa mga sa ni Kristo. Litanya sa mga birhen, Ginoo. Kaluhi kami, Kristo. kaluhi kami, Ginoo. kaluhi kami. Kristo. Duga kami, Kristo. pamatiya kami. Diyos Amahan sa langit. Kaluhi kami. Diyos Anak manunugo sa kalibutan. Kaluhi kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluhi kami. Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluhi kami. Santa Maria. Kalampo mo kami. Santang inahan sa Diyos. Gaampo mo kami. Santang birhen sa mga birhen. Gaampo mo kami. Inahan ni Kristo. Gaampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos. Gaampo mo kami. Inahan sa paglaon. Gaampo mo kami. Inahan nga putli. Gaampo mo kami. Inahan nga walay labti. Gaampo mo kami. Inahan nga sa sala wala maguli. Gaampo mo kami. Inahan nga buutan. Gaampo mo kami. Inahan nga takos daygon. Gaampo mo kami. Inahan sa kanunay panabang. Gaampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Gaampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igaampo mo kami. Inahan sa kaluoy. Igaampo mo kami. Biring sa kalamulayngon. Igaampo mo kami. Biring kitahod namo. Igaampo mo kami. Biring kansagaganan gawit namo. Igaampo mo kami. Biring nga gamhanan. Igaampo mo kami. Biring nga maluluyon. Igaampo mo kami. Biring nga mutuhon. Igaampo mo kami. Saramin sa katarungan. Igaampo mo kami. Turanan sa kinaadman. Igaampo mo kami. Pinungdan sa kalipay. Igaampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kali sa kadungganan. Igaampo mo kami. Tulok ang kalis paghalay. Igaampo mo kami. Pusa nga dili matukib. Igaampo mo kami. Tatawan ni David. Igaampo mo kami. Tatawan nga garing. Igaampo mo kami. Balay nga bulawan. Igaampo mo kami. Arakas kasabutan. Igaampo mo kami. Kangaan sa langit. Igaampo mo kami. Bitoon sa kabuntagon. Igaampo mo kami. Kaiwan sa mga sakiton. Igaampo mo kami. Dalampanan sa makasasala. Igaampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubok. Igaampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Hiles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Kumbisores. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon sa walay sa langang pagulundon. Igaampo mo kami. Reyna gidala sa langit. Igaampo mo kami. Reyna sa Santos Yamot nga Rosario. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasaylo kami Ginoo kaya ako nakasasal. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami Ginoo yan na anak sa Kordero Diyos. sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluhi kami Ginoo. Iyan po kami santa ginahan sa Diyos. Aron may mo kami tapos sa mga saad ni Kristo. Bagam po kita. O Diyos, Kang sang nakabugtong ng matay na kada pag-usap. nagalamat talang kanamo sa mga gantisto na kinabuhi. Pinaagi sa iyong kinabuhi, kamatay ng pagkabanaw. Pinaagi sa mga misteryo din sa Santo Siamot na Rosario. Sa mahal na Birhen Maria, nagmawat na mong madawat ay minasal. Tungod sa mga Kristo, marang Ginoo. Amen. Amen. Ang taong Diyos ng hinabang kanon ay magpabiling ka nato. Amen. Ang taong mapalag sa mga matarong na may hali na sa pinaagi sa kaluoy sa Diyos, pahulay sa dayon. Amen. Amen. Pagampo ka sa may Arkanghel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa kagubatan, palaliti kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahangyo kanimo. Prinsipi sa mga kasundaluhan sa langit. Na pinaagi sa gahom sa Diyos. Imong ibandod sa impyerno sa Satanas. Uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, at pagbukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo sa panalipod. Sa ngalan sa Uman, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Jesus. Panginoong Jesus, pagpapalyo mo kami Sa sa pagpanalipod sa akong pamilya. Sa pamilya Sa ng tip ng pamilya, sa mga ladyon, maniko, pakatan, sumalpong, nurada, maalam, kwarisma, dukor. Sa tibuok ng pamilya ni Jeremias, Jeremy Ken, J. Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, ug John Kai. Ikan sa tanang kasakitan, ikan sa tanang sakit, kung ikan sa mga katalagman, katalagman ug o aksidente. aksidente. Kung may usamang May kanang kanang sa itong itong lulo, daot, ipangiraw, ipangiraw,
Akong iniklarang kining maong mga tunglo, pagpagdaot, pagpagimaraot, dili mo'y pito, mawala lupili sa ngalan ni Kristo. Kung nadunay Kunadunay sa bisan sa daotang espiritu, ipadala bato ka namo, ipaduan mo kamo sa pagbiya ka namo, sa ngalan ni Kristo. Ipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya makahamtang kaninyo, subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghamyo ko kani, ipadala mo yung wala ang mga anghel, sa pagbantay o pagpanalipod ka namong tanan. Amen. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, kasi ang pinaagi sa inyong balaang lubo. sukat Sukat sa buhay sa akong buho, ang angkot sa palapas sa akong mga tiyan. Hindoy ako Ginoo, gikan sa tanang ipinto, hindan sa akong sala. Kuwaagikan ka na ko ang tanang sakit sa kalaglawas, na tinugdan sa akong mga sala. Diyos ang mamahan, sa ngalan ni Jesus, sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing una-una, hangtod sa akong ipabati mo sa tibuokong lawas, kunaw sa imong kahayag, alipay, kadai, paghigugma, uso, kapiskay sa Espiritu, kalagong lawas, kauswag ug pusa. Ipaluwas diri ka na ako ang imong mga grasa ug karisma. Aron ako makita sa imong pananahon ug makadungog sa imong mga pagday. Tanom sa akong kasing imong pulong diha sa Biblia. Diha sa kinabuhi ni Kristo. Diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo nga ako mahimong imong sandulot ni higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ko ihalad ko kaningon. Tibugo ang galingon. Ang tanan ko ang magdangan. Katigayon. Ang tanan ng hamuhatan. Pinagi sa puting kasing-kasing ni Maria Santissima. Diya sa siyamot ng kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alam sa imong mayang gugma. Ayuha ang kanan kong balagyan ng sakit. Ibubo ang imong mga panalangin. Ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat Ginoong Diyos ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kay masaligon ako nagtuo nga akong nagnaangkon ang akong pangay kapaaliman, pang-espirituhan ug pangkalaglan ug panggawas ko. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ang tubag sa kasulbaran sa akong masuliran. Ang ayan gayon ikaw sa akong pagdaig pagpahikaya. Amen. ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay kapusang anak. Ang tanan kabuhatan sa simbahan kanimo. Ang tanan ng mga kirubin, mga serapines, nag-awit sa walayunang nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom himaya. Langit ug yuta, puno sa imong himaya. Ang may mayang panagubad sa mga apostoles, nagdaig kanino. Ang halang nga nagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanino. Ang nagsusunod sa mga tagas na sabot sa mga martires, nagdaig kanino. Tibo kalibutan ng Santa Iglesia, sangyaw kanino. Amahan sa kasingalan, walay gapos. Imong Ginoo, ang anak. Tapos sa tanang pagsimba, ang bala ang Espiritu, tigpataliwala o iya. Ikaw, Kristo, ang hari sa imaya, ang walay katubangan ng samahan. Sa iyang nimo ang tao, aron paghatag ka ng gawas. Wala nimo tamaya ang maliwangkan sa galing. Imong gibuntog ang kalalas sa kamatayon, o gialihan ang gingalian sa langit sa tanang mga matuong. Naglingkod ka sa tungkamot samahan sa imaya. Nagtuo kami kay kamubalik pag-usap, aron paghukom ka namos. Ali na Ginoo, tabangi ang imong katawhan, ipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong ginilong dugo. Dala kami ngadto imong mga sa santos, imong mga ngadto sa mga himaya. Amen. Ihala na ito sa kamangyanos, Panginoon ka Maria, sa kayo may samahan, kayo nung nato ang Senior Santo ninyo, atong patron, ang Batang Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Ubaan sa balaan nga banay ni Jesus, Maria o Jose, ubalaan nga Santisima Trinidad, ang Diyos nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga sa kanunay maana siya mag-uban ka nato. Magpanalipod ka nato sa tanang katalagman.
maghatag ka na itong kusog, kabaskog, kapiskay sa atong mga panglawas, mag-alim sa atong mga balatian. Magbubo ka na to sa daghang grasya o mga panalangin. Amahana mo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka na imong gingharian, matuman imong pagbuotin sa yuta, mayon sa langit. Ang kalan na mo sa matagadlaw, yata ka na mo karonlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingan nagapasaylo kami sa mga sala ka na, dili kami tugyan sa panulay, ng mga sa kami siratan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayang at tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo Jes. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Mayman sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan mo katapusan. magpahinungod tago sa kamana mo, sa kamagimay ka Maria, sa kaymay saman, pahinungod nato sa mga santos na nga debosyon, nga tabangan kanila, dano nila nga itong mga pag-ampo nga to sa labing makagahong nga Diyos, tabangi mininyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Ana, Santa Teresita, Santa Faustina, mga anghel na mga magbalantay, sa tanang mga angelis, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi ninyo, maluoy mo na mo, iampo ninyo kami. Ang mga namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan na mo sa matagadlaw, yata ka na mo karonlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingan Pasaylo sa kami sa mga sala ka na, dili kami tugyan sa panulay, ng mga sa kami siratan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayang nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jes. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Mayman sa sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan mo katapusan. ihalad natin sa kama namo, tulo ka maghimay ka Maria, sa kahimay samahan, ipahinungod nato sa atong mahal nga Berhen, ang atong enhance kan may panabang, Berhen sa Kuta, Berhen sa Lourdes, Berhen sa Immaculada Concepcion, Berhen sa Fatima, Berhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Berhen sa Medalla Milagrosa, Berhen among inahan, makatulong dalaygon, ray nagmanaw sa Swinstat, Berhen sa Simala, Berhen sa Dolorosa, Berhen sa De La Paz, Berhen sa Candelaria, Berhen sa Rigla, Berhen sa Mediatrix. Among mahal nga inahan, Berhen Maria, tabangi kami. Ayo kami pasagdi, maluoy ka namo. Ladang among mga pangaliw kung ato sa imong bugtong anak, si Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namin imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa matagadlaw, yata ka na mo karonlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingan nagapasaylo kami sa mga sala ka na, dili kami tugyan sa panulay, ng mga sa kami siratan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayang nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jes. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayang nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jes. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bayang nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jes. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo, Mayroon Mayroon sa sinagdan ka gihapon sa mga tuigan mulay katapusan. ihalad nato sa kamanamo, sa kamagimay kamaya, sa kaymay samahan, ipahinungod nato sa balang Espiritu Santo, nga sa kanunay man niya siya maggiya, magtultol, magdasig, maghatag ka nato kabasko, kapiskay, maayong panglawas. Uban sa mga tao nga nagtabang, nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato, Ginoo, panalangin ni usab sila, ugatagi sila sa dugang pagmadagayaan ng mga grasya ug panalangin. Ngayon man sa mga tao nga among nasad-an, Ginoo, pasayloon unta kami, ug ihatag unta ang kalungos sa imong kasing-kasing, Ginoo. Tabangi kami, Ginoo, nga mapasaylo mi nila. Ug amo usab magipasaylo ang mga tao nga nakasala kanamo. Tabangi kami, Ginoo, bugoy kami sa imong mga grasya. Aron makapadayon kami diha sa among pagpangalagad kanimo. Labi na sa among tagstag sa mga trabaho. Amo kining ihalad kanimo, Ginoo. Ang among mga sakripisyo, mga kasakit, mga kalipay, mga kabalaka.
mga pagsulay diha sa among matag adlaw nga matagbuan. Ginoo, ihalad namong tanan kanimo kay wala gyud mi mahimo kung wala ka. Busaya kami pasag di maluoy ka namo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin giharian, matuman imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa kadlaw at ang sa ilo kami sa mga sala. Ingon ko sa ilo kami sa kasala kanang dili kami tilian sa panalay was kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sesos. Santa Maria, inaan sa Diyos, gampong kami kasala, ganun sa oras sa may kamatayan. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ganun sa hapon sa mga katigan mulay katapusan. Ihalad nato sa kamanamo, sa kamay ka Maria, sa kay may samahan, painungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala na naghandong kanila, ilabi na yun, alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harwito, Alberto, Berhelio, Herodina, Agustin, Pernitiba, Eusebio, Portasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Aludia, Agustin, Arcile, Junicia, Brother Vinildo Feliciano, Emilio Binanca, Edith, Irenio, Anita, Norma, Jesus Luzado, Virgilio Calizo, Lorito, Evanghelisto, Fernando, sa tanang mga kalag na naghimo ka na mong kaayuhan sa buhi, kasula dinis kalibutan, o sa mga kalag nga tanan sa purgatorio, pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Walang kahayag way pagkapalong danag kanila hantod sa kanturan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo na mo, tabangi mi ninyo, iampusag ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot kini sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalan na mo sa tagadlaw, ihatag ka na mo karadlaw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon ko sa ilo kami sa nakasala ka na mo, diling kami tugyan sa panalay, inuwanos kami sa itan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sesos. Santa Maria, inaan sa Diyos, gampong kami kasala, karun sa oras sa may kamatayan. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan kalos gihapon sa mga katigan mulay katapusan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Puerti, Santo Immortal, luwas sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Diyos ko, akong Diyos, ikas ko panagbanag ako nagalagan sa iyong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz, ang mga kaaway bagyan mo kami ng Diyos na sa ngalan samahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord, thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your love to me. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your liberty. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, Lord. Sana samahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Ang gabi.